Pastor Joy karon sa atong lesson bibo man ni kayo kay daghan man kayo ning gihisgutan dinhi nga mga leaders. Duha lang kamatang ni maayo og dili maayo nga mga pangulo. Unsa may kasulti nimo ani karon sa ato ang application sa atong pagkinabuhi? Ang giganahan ako ani Pastor Hesbon kini nga ato nga lesson karon kay mogo ni ang ending, no? Ending ni karon nga tuig unya ang ato nga mga leaders, no? Ang ato nga mga tigulan sa iglesia, ang ato mga pangulo mulingkod na sila. So gigiyahan sila karon aron unsaon nila pagdumala ang ato nga iglesia. That's so right. nindot kayo Pastor Hesbon, pro para sa ako murag dili ra pud siya para sa ato nga church, kundi para pud sa atong nasod, para pud sa barangay. Kay nagisgot man ni og leaders. No nga ang mga leaders sa Israel mapagitaan nato og kanabang ehemplo o mataga na to og mura og giya nga kung sila angay na to nga buhaton sa pagdumala sa katawan sa Ginoo. So mga kaigsodan, ato yun ding taganong pagtagad og nang hinaot na Pastor Hesbon nga pinagi ni nga ato nga pagtuon ang ato nga mga pangulo sa iglesia, ato mga leaders sa ato nga church ug ang ato po mga pastors, importante po ni Pastor Hesbon, Yeah, that's mo ni magagiya kanila sa ilang nga pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Amen.